Ikan sa RMN Projection Center, ano yung kining talamanon? Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kakikaroon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Kandihay Bohol nga tumatatampo nagdasangan nga GR. Ikaw di ang bago na kauban sa choir? Oo. Ako dahil si JR, kung junior. Ikaw? Tawagan lang ko og Juloy. Nindot sa nimong panganda. Pero pangahan sa laki. Lagi yun kay no? Saon man good, maumalagi pangalan sa mga ginikanan ako. Wa ko'y mahimo. Okay naman, Sab. Ang ngayon ang sulka sa imong pangahan. Bart, nakabantay ko niyo ba? Kanang mag-practice nagkanta ba? Sige nagkantaraw ng Juloy, no? Buwang nga, bitang Bart. Ganahan mo kung sige tutok niya eh. Hmm? Labi niyo magkanta siya. Musamot siya kagwapa. Ayay. Murag lain na nida. Ay, kung ingna nga naka-like ka ni Juloy. Murag inulaan na, Jud Bart. Aw, kung naman nakagusto ka niya, pakuya bida yun. I love you, Jul. JR. Manay tinuod, Juloy. Naikugma ko ni mo. O manghinaot ko, nga dili ko mong pakyason. Kuan, bitaw, nga nang malimot ng sab ko. May gusto man sab ko nimo. Ha? Nga sa ato pa. Oo, uyab na ta. Lain man sab kaay kung magpagahi-gahi ko, niya nakagusto dahil ko nimo. May pagsupto na ng takari. Yes! Yes! Salamat, Jul. Salamat nga wa ko ng pantusa. Daghan yung kayong salamat. Ah, pagkaswerte no, Bart. Ah, sugot pa yung Juloy. Lipay kay ko, Bart. Lipay bito kay ko. Kay wa ko niya pantusa. May pagka-Bart. Uyab na ka. Ako yung taon ini, wa. Yoy, nasaag. Ha? Muato ta sa inyo? Oh, Nga naman. wa lang. Gusto lang kang makita ni Mama. May baom ko siya nga may uyab na ko. Oh, mao ba? Ngayon sa man, okay na ni mo? Oh, sige. Unya, kanasa mga mga to sa inyo? Ay, mauday ni imong uyab GR. Oo, Ma. Maayong adlaw nang. Ay, gwapa man di ay kainday. Naibaw ka ba nga pirmi kang hisgutan ni GR na ako? Mao nang gusto kay kong makakita nimo. Unya, Ma. Sa man, okay na ka ni Juloy? Oh, okay kaayo. Nakauyon kay ko ining bata at GR nga mahimo nimong uyab. O gusto ko nga imo gyud ning pangasawon, ha? Jul, I love you. JR, mo uy, manghaw man ka. Sumoy na, Ana. Uyab bitaw ta. Ikaw ba kay mo sa beda? Di ako na mausa din sa amo. Ay, naku kasukugod. Uyab bitaw ta. Ikalok, kay dili ka na ako basagdan. JR. Jul, Jul, please. Basagdi ko. Nga nung hilak ka? Ang pagkatawa ko diri. Sorry kay Jul, ha. Wala na ako kapag kong kagulingon. JR, ayaw biya ko pasagdi ha. Basig mo kong biyaan. Kung mo mabdos ko. Dili may tabo. Kay kung nakatigom na ko, minyo ta. Ha? Unsay tagbilaran? Mao na, Jun. Malangit ang ako ni mo at gusto bilaran sa akong auntie ba? Mag-unsa man ka dito? Manarbaho ko. Eh, kilaay naman ko din sa ato, eh. Nasa ato pa. Magkalagyo na tayo ni. Ikaw ba? Drama kay ka diya, eh. Okay naman kung makalagyo ta. Eh kung mingawan ka na ako, may mo naman nga magsulti ta sa cellphone. Walang good. Lahi magod niya ka pero ba? Makita ka na ako ba? Ikaw ba? Ay, good call ko, Olya, good. Kay mag-ulian naman ko din, eh. Makaduha sa usa ka simana. Sugot na, ha? Ay, ako'y mahimo ini. Saon uya pa man ta. Basta ha, ayaw gid pagbinuang dito ha. Pasig mangita kaglain. Ay, kabala ka, JR. Kaya di na mahitabo ng gikadlo ka ni mo. Ikaw na kita nga akong love, o kwa na ilain pa. Mao na yung gool kinang naong niyo, Bart. Kito adis nagbilaran yung palalab. Lagi part. Unsa man taon doy. Pagol gool ya. Dili na ako malikayan part nga mingaon kong Juloy. Yung nanam ka, Bart. Basta mahal mo sa katao. Gusto na to nga na siya permis tong kiliran. Permis siya makita. Gusto ka part. Pero, parang ginawa ng imong kamingaw niya, no? Tawag, eh! Ano ba kinumber niyo? Mingon buto siya part nga sila'y manawag na ako kung tuwaan na siya dito. Maghuwat lang ko part kung iyan akong tawagan. Jul, salamat nga nanawag ka na ako. Kumusta naman ka diya, JR? Niya, mingaw kay ko ni mo. Ikaw, wa ka mingawan ako. Kimingaw, uy.
Unya lagi, karon palagi ka ni kontak nako. Kung gimingaw ka pa. Pasensya na kita ha. Usaon na busy manggod sa trabaho. Mao ba? Wa lang sab ko manawag nimo. Naguwat lang ko nga imong tawgan kay niingon man ka nga ikaw manawag nako. Gusto sa pangimong gibuhat, JR. Kay dili ka po kung magkatupag nimo kung manawag ka kay busy bang kay ko. Nya, Jul. Kano saan ka mauli diri? Ingon ka mauli ka kada semana. Karong sunod adlaw mauli ko diha. Nanangin naman kong auntie. Salamat giniak na, Jul. Mingaw nagkay ko nimo. Ikaw ba? Wala kita bata, uy. Grabe ka naman nagkakagusta ko. Ang mingag kay ko nimo gud. Tara, Asa man ta? manuroy. Salamat, Jul. Nasa ikadongi kayo. Gitugyan na sa nimo imong kagalingon rin ako. Maura na imong giapas na ako ang akong lawas. Ha? Wait, uy. Mahal ta ka. Kung gusto ka, magminyo na lang ta. Mahimo no. Ubalik pa ko sa trabahoan. Usa pa, wa pa ko'y plano nga magninyo. Gusto pa ko nga matagbaw sa kong pagkadaga. Mong samusugot ka man o sa dili, bubalik ko sa nagbilaran. Duha na maro kasi mana sukat pagikan ni Juloy. Pero wag mo siya mo kontak nako. Hindi mahimo. Manawag ko. Kikimingaw na kay ko niya. Wa dia si Juloy? Kinsa man day ni? Ang iyan ning manghud. Nganong naam nimo ang cellphone ni ate nimo? Gipilit man ning ati pagbalik niya sa tagbilaran. Ako na rin nagdain eh. Unsa? Ay, nagulguuli, part. Good. Kasi may di mag-call niyang kahimtang part. Nga di naman ako makontak si Juloy. Kaya iyam din gibili ng cellphone siyang manghod. Part, naglibog ko. Kung anong iyan ang gipuhat ako. Part, ay nagkalain, part, ha? Dili ka nga nakakita ang tuglain si Juloy. Kung may hinungdan nga yung gibili niya ang cellphone, aron wa na may komunikasyon. Di na tinuod, part. Di na tinuod! Di may tabo lang yung kingon. Isang ko, ibig ko, minunggan. Nag-iisip ko, kwilibi ko. Di mahitabo na yung gituan, part. Kay mahal kay ko ni Juloy. Ug libaw ko, nga mubalik ihapon siya nako. Pila na kasi manang nakalabay. Ug way Juloy nga nagpakita nako. Kikalimtan ni ko niya. Juloy, nganong imo man gibuhat ako? Naibaw mo ang taka kung unsa ka nako kamahal. Apan nganong imo man kong gikalimtan? Ngano man? Oh, may nanood sa kong cellphone. Numero raman eh. Basin og si Juloy ni. Hello? Hello. Lalaki man eh. Mamalikot ako ni Juloy. Si Juloy? Kinsa ni ni? Yang uyab. Di man mo nakuha ang akong number. Tinatag naman eh. Na siya? Sorry Brad. Was Juloy din eh. Mo ba? Kinsa din eh. Kuan, iyan ang igagaw. Mo ba? Sige ba da? Salamat. Dili. Mao din ko na magpakita sa Juloy nako. Kay nilain na siyang uyab. Juloy, anong imo man gibuhat ako? Anong imo man kong gipasakitan? Ngano man! Tuo ko nga tinuodan kog man ni Juloy nako. Panigol na ko niyang gipasakitan. Kani mo Juloy, manginaot ko. Nga mahalon o panggaon ka sa lalaki nga imong gipuli nako. Dinilang ko to, daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. Ning akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangalan nga Jimboy, 23 anyos, may ka-live-in, taga Ugan Lutak City of Naga. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong pagpanarbaho sa usa ka dakong kumpanya sa canned goods nga naimutang sa Mandawi City. Tulo na may katuig sa maong kumpanya, apan wa may benepisyo. Aron ninyo masabtan, sugdon ko sa akong pagpang-apply og trabaho, kauban ang akong ikagaw. Ingon ini ang mga panghitabo. Oh, go. Nasaag mo lagi ka din sa amo. Laaya ning way trabaho gawi. Oy kayuhan diha. Kwan, na ako'y friend sa Facebook nga nag-post nga kinsa ko na'y ganahan og trabaho. Kay may dako ko nung kompanya nga nagkinahanglan og dugang nga mga trabahador. Apply ta na bi. Sure ka? Ligi. Kay laay ning way trabaho eh. Papatay uyab. Pati trabaho, as kaayag yun. Nga nung naapil mga taon dihang uyab. Ha? Wa may musugot nato ning wa tay trabaho. Mao nga mangita tag trabaho. Usa ta maguyab-uyab. Kay basin dig may musugot na kong babae ba kung may trabaho na ko. Amo. Kining tinuod ta ko. Interesado ka? O lagi. Dili ka ganahan. Oh, kinsa man nga friend mo sa FB ba? Pakita ko na ko sa iyang post di. Kay mo apply ko. Sige. Kita na lang kuyog. Mga apply tag trabaho. Asa man ko na? So, Mandawi ko no. Sigurado ka nga mauning kumpanya hagaw? Mauna lagi ni. Basa agad, basa.
Dako din yung kumpanya sa. Dako gitingali suldo ana kay dako man. Ay, ayaw sa pagkwinta ng sweldo kaw. Ang importante nga makasud tag trabaho. Tana, sunod na ta. Mga plan na trabaho. Kana? May da ba ka mong NSO, birth certificate? Oh, doon na kay mi anak sir. Nangandam gid mi anak kay mamo gina importante ko nga requirements para pang-apply trabaho. Sige, dawat mo. Ha? Wala lang interview sir. Wa na. Ugma, balik dayon mo. Sugod mo duty ugma. Go. May trabaho na tagaw. Duty na tagsugod ugma. Unsa? Ingon lang anak kadali, Jimboy. Nakasud na dahil mong trabaho sa imong agaw nga si Janjan? Wala gi ma. Nagtuo ko nga pila pa ka kumpanya nga mong applyan sa syudad ma. Aron lagi makasud og trabaho. Apan dawat man dahil mi. Way daghang kuti. Way daghang requirements. Di pangayuan ra mig NSO. Nya human. Dawat na dayon mi. Ingnan mi nga balik dan mi ugma para magsugod og duty. Oh, mayo inoon kung mao ka na, anak. Wangi ra ko ninyo ni Papa ma. Nga tabangi ko ninyo para sugod og abang nako kuyanan dito sa Mandawi. Mag boarding house lang ko. Aron dili ko malit sa trabaho. Kay layuan ko magsigi ko uli diri. Matag adlaw. Mandawi, Naga, layo baya. May trabaho na bitaw ko. Nala, sige. Pangitaan na mo og paagi ni Papa nimo. Salamat ma. Yes, may trabaho na gid ko. Nakuha ninyo kung sa iyong trabaho? Kaya ninyo itong gitulod ninyo? Kaya ra ka to sir. Kasayo na to. Okay, sugod mong trabaho. Taragaw, sugod na trabaho. Salamat taon. Yan sa tong boarding house gaw. Kapoy mo sa ding trabaho asa. Mauna diha. Gara ka lang sa primero na kaya ra kay nimo. Sa primero mga adlaw lagi. Pero karon kapoy diha ay. Pero gaw. Pila na ta ka adlaw nga nagtrabaho? Wa kita mahibaw pila ang atong sweldo matag adlaw. Bitaw sa? Sige lang. Ato na may bawaan. Initing sweldo na to. Kung pila atong makubra. Basin minimum. Oh, maayo unta. Matog na ta eh. Sa iyo pa kami duty ugma. Ang importante, doon na natin trabaho. Hoy, kamu duha. Pagtuon mo sa opisina sa department head ninyo. Ha? Unsa man kay sa natugaw Janjan? Gipatawag ta mo aron ipahibaw ninyo kung unsay status ninyo sa inyong trabaho ug bahin sa inyong sweldo. Nindot na mamda. Alang sa inyong kasayuran, ang paagi sa sweldo ninyo dinhi dili inadlaw, kun dili pakyawan. Ha? Oh, pakyaw-pakyaw din ni ma'am? Og ni apa, wa tay mga benefits dinhi ha. O kung unsay mahitabo ninyo dinhi sud sa planta, way labot ang kompanya og dili mo bayran. Unsa? Nalipay na unta mi nga sayon ra kay mi nga nakasud og trabaho. Wa mi lisod-lisura. NSO ray gipangita. O gipabalik dayon mi pagkaugma kay sugod na dag duty. Apan wa mi daan pahibaw kung pilay among sweldo ug unsay paagi sa among sweldo. Di mali inadaw. Kay pakyaw-pakyaw man day ko no. Ug wa pag mi benefits. Giingnan pagid mi, kung sa may mahitabo namo sa planta, way labot ang kumpanya ug dili mi bayran. Wa mi mahimo. Tuman na lang mi tungod lagi kay lisod kayo ang panginabuhi. Niabot gid mi og pila ka tuig nga maura ang among status sa pagpanarbaho. Ug hangtod nga nakakita sab ko og akong kalibin. Unya, Jim, ako may gisayangan sa year of service ninyo diha sa kompanya nga inyong gitrabahuan. Uy, nawa mo yung mga benefits. Bisan man lang og SSS ug pag-ibig pa. Kanang 3 years ninyong hug sa SSS, pwede naman unta ka makaloan ana. mas bitaw na ako nadunggan nga. Tulog ka tuig day nga may isis ta, makaloon na ta. Mao. Kay 36 posted months naman ang gikinahanglan sa imong contribution, makaloan naman unta ka. O kanang trabaho karon nga pakyawan o pakyaw-pakyaw, wa man tingali nagitugod sa balaod. Uy, inadlaw naman ron. Unya after 6 months, may regular na ka. Ang butagi na mong trabaho eh. Mahadlok masagod mi mong reklamo kay tangtangon niya mi sa mong trabaho. Ay, daghan na bitaw ang nagsulti na ako anagaw. Ngano ko no nga ingon ni ana ang pamaagis at trabaho. May nakatambagan ni ako nga sumbungon ta dito sa dole kay dako gud kuno ng kompanya nga atong gitrabahoan. Ya, wa tay benefits. Gaw kung masumbong good na, kuntahan niya ta. Tangtangon niya ta sa atong trabaho. Ay, mausap lagi. Lisura biyaro ngitag trabaho eh. Mao gani. May na lang ni ay kaysa wati trabaho. Oh, mao gyud. Ang uban gani karon, way mga trabaho. Mao nga isipon ta lang nagaw nga mas swerte pagyapon ta bisan ingon ini ang atong trabaho kaysa wa gyud tay trabaho. Mao gina daw.
Kuyugin noon ko, be. Asa na ta? May gipada nga akong magwang sa Mindanao ng kwarta para kuno nilang mama. Diri gipada na ako. Ako'y mo claim. Kana. Saro, di nakasnack sana. Amaw, kamama na, oy. Oh. Ana? Wa kay laing ID ani, sir? Wa ra ba, ma'am? Kay ngano di ay? Dili man guni valid ang imong ID, sir. Ha? Amo man ang company ID, ma'am. Sorry, sir, pero dili ni valid. Pag sikiro na og valid ID, sir, usa nimo maklaim kining kwarta nga gipadala nimo. Unsa? Grabe na akong kasagmuyo. 3 years na ko kapin sa maong dako nga kumpanya. Maskin ID na ko, dili matawag nga valid. Mura grabe na ang pagpaanto sa kumpanya namo. Pag may benefits, ingnon pamingkon unsay may tabo namo sa planta, oy labot ang kumpanya ug dili mi mabayaran. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, dako nga kumpanya sa Mandawi City ang among gitrabahoan. Apan wa may benefits sama sa SSS, Pag-ibig o unsa pa diha. Bisag tulo na mi katuig sa among trabaho. Husto ba ang ilang pamaagi? Ikaduhang pangutana, dili sa binadlaw ang among sweldo, kundi gitawag gid og pakyaw-pakyaw system. May nagingon namo nga madaot kuno ang kumpanya kay gidili ng pakyawan. Tinuod ba? Ikatulong pangutana, kun mo reklamo mi, asa mi sa miduol aron matabangan mi. Kay pobre ra in taon, wa mi ika-afford anang abogad. Unya dakong kumpanya ang among ireklamo. Ikaupat og katapusan. Kung tangtangon mi nila sa trabaho kay may reklamo mi, makadawat ba mi og bayad sa gidugnayon sa among pagpanarbaho? Nga giingnan man gani mi nga dili mi bayaran kung unsa may tabo namo sa planta atol sa trabaho kay wa ko labot ang kumpanya. Palihog tabangi og tamagik. Kini ang akong suliran, Jimboy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag ug solusyon sa inyong mga pangutana ug problemang may punto legal, personal, no, mga behavioral, mga problema ninyo sa inyong kinabuhi, problema sa inyong karelasyon, sa inyong pamilya, sa inyong kapikas, sa inyong silingan, sa inyong banay, katrabaho, unsa pa ng mga kalagot ninyo din ha, hala ipadana ninyo diri sa ato ang programa, suwat mo diri namo, no? Ato ang email address, suliran_612@yahoo.com. Naapod tay Facebook account na kini ang akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga ginikanan? Wa pa bata na ugtas din ha sa module nga gipadala ni ma'am sa ato ang teacher. Kumusta mang mga nag-online classes din ha? Di gyud lalim no. Bahog nga usahay kita nalay mo answer aning mga unsa ni? Mga module kaysa bunog na kaing batas lunit no. Kay dugay kay makasabot si kilak agwanta lang gid sa tagamay yung saon taman na pamangyod in taon ning sakita ning COVID-19 oy no. So agwanta lang sa tagamay, magpasensya tagamay, lisod gid tinuod ang online class kay matay ang signal, matagbaw patag pangita no. Ang uban nangadto nas atop, nangapkap tas punuan para lang kakuhag signal. Iniguan agay kakulba hasta ko no. Ang ako ang klase din has University of San Jose Recoletos USJR sa School of Law usahay mamiligrog kusog sige ra bag-uwan karong mga panahon na magngulba pero malipay sigurong estudyante ako ra tingali kulbaan kay way signal di ko ka klase nya sila ug mag-uwan siguro malipay no. Muna na ilang gingon nga sa una kung signal number 2 number 3 dinha way klase kung naay signal. Pero karong panahon na og way signal, way klase, nabali mga sukintig paminaw. Anyway, daghan gyud no klase-klase pamaagi kung saan ninyo pagpadala ang inyong mga suwat. Nato ang importante kompleto ang mga detalye, ang mga hinungdan, sinugdanan na ninyong mga pangutana ug inyong mga problema. Magpasalamat ta sa ato ang mga likers, mga nagsubaybay ug mga nagsunod nato dinha sa ato ang kini ang akong Suliran official writers page. Thank you kayo sa mga like, sa inyong mga comments sa ato ang Facebook page, no? Punto legal ta karong adlaw, Tagalutak City of Naga, Cebu, with the most beautiful mayor nga ako ang estudyante sa una, si Mayor Vanessa Christine Chong. Hello nimo my dear. Ug sa tanan nimong mga constituents dinha sa Naga. Si Jimboy ning suwat ni nato tungod kay na problema man to si Jimboy katong sa iyahang pagtantrabaho. Unang pangutana, dako nga kumpanya sa Mandawi City, sa kaning kumpanya ha, ang among gitrabahoan, apan wala mi benefits like SSS o Pag-ibig. Bisan 3 years na mi sa trabaho, husto ba ang paagi? Okay, now, ang akong pangutana nimo is,
di ko kasabot sad, no, on your end. Wa ti ka gipakasa, Jimboy. Pero, ang ako, di ba kung mo trabaho ta, ang una gid natong pangutana, duhara gid na, depending asay maguna. Unsay trabaho, meaning unsay buhat ba? Tig-tabay tig-assemble, asa ta ma-assign, unsay trabaho, unsay posisyon. Sunod, pilay sweldo. Diba mo magid na ang basic unta, diba? Nga ikaw mismo, mo gid na imuhang pangutana, maski si imuhang kailangan ni refer nimo nga bay, nay opening didto. Unsa man nga trabaho bay, pilay sweldo. Mo magid unta na so wa ko kasabot nga nung moingon ka nga natinga ka nang apply ka, nga wa ka kabaw. Di kay kumutuo nga nang apply ka. Nga number 1, wa kakibaw si mo trabahong imong gisudlan, ug number 2, wa kakibaw kung pilay imuhang sweldo. Basin murag na ay medyo wala kayo na klaro, no, sa imuhang pagsaysay o pagsuwat nimo nato, no. Pero munang maglisod ko og tubag because under the labor code, no, sa ato ang balao diri sa Pilipinas, although kasabutan nga ningon ang presidente nga wala nay kanang mga contractual, pero naagyoy mga posisyon, naagyoy mga trabaho nga ginaalaw pod, no, under the labor code kanang contractual, on contract lang ka, no, pero mo lagi to nga dapat end of contract naman na, no, wala namang dito, di namang dito siya pwede, pero naagid gihapon ba sa lesser period. Sunod, ang kanang atong giingon nga pakyaw basis or commission based, or pakyaw depende per piece, work per piece, pwede po og pakyaw nga basis na allowed man gud na siya unya kanang mga ingon ana nga klase, no, sa trabaho. Dili na siya matawag nga regular nganuman kay ang ilahang ang pagsweldo manggod sa imuha wa manggod magdepende, walay control, no, walay control ang kumpanya sa pamaagi kung unsaon nimo unsaon nimo pagbuhat ang trabaho. Ang iyaha lang is ang kanang output, no, nga dapat mahumani, pakyawon ko na tanan basta mahumani nimo 100 ka buok mo ni imuhang sweldo. Naapoy usa mo ni pakyaw, no, ang kanang mayong kag purpose kutob sa imong mahuman kada usa ka buok naa kay 40 stabos. So mas daghan ang imuhang mahuman mas dako kang sweldo. Magdepende, meaning ikaw ang nagbuot, walay control ang kumpanya sa imuha, dili ka matawag na regular employee. Unya, atong balaod manggod nag-ingon nga ang kanarang na ay ang kumpanya obligado ra sa paghatag og SSS ug kanang mga pag-ibig kung regular employees sila, no? So, ang ato alang pangutana, valid ba gyud ng imuhang pagkapakyaw nga employment or dapat gyud kang gi-consider to be a regular employee? Munay dakong pangutana kay magdepende na kung unsay tubag para matubag ti ka kung angay bakang na ay SSS or pag-ibig. Ha? Ikaduhang pangutana, dili sa dinadlaw ang among sweldo kung dili ka nang pakyaw. Mo lagi na, may nag-ingon namo nga madaot kuno ana ang kumpanya kay bawal man ang pakyaw, tinuod ba? Okay, ako na nang gi-elaborate ganina. Ang kaning regular kung unsa na ang pakyaw, gyud na ko nag-ingon nga bawal or madaot ang imong kumpanya kay like I said a while ago, kanang pakyaw nga basis wa na gidili sa palaod, pero naay certain conditions, naapoy certain nga companies nga pwede mo pakyaw, pero naapoy uban nga ang nature sa ilahang business dili gyud pwede nga magpakyaw, no, nya wa man gud natupod na nasuwat diri kung unsa pud ni siya nga klase pud nga company. Normally man gud kung magpakyaw ta or mangayo man gud tag permit nya ang dole may inspect baya pud na, no, nya magtan-aw pud na sila sa payroll ug sa mga empleyado unya matan-aw na nila kung okay allowed ka, pero dapat na among regular employee. Ang pangutana gid ani mao ni unsa man gyud na ang regular employee. Now under the law, ang labor code nag-ingon nga ang regular employee is ang kanang mga trabahante diin ang ilahang trabaho, ang nature sa ilahang trabaho or ilahang mga gibuhat konektado sa negosyo or sa main business gyud of the company. Meaning, in English pa, the work that is done by the employee is necessary, importante, and related to the main purpose of the business sa empleyado. And kung mauna imuhang gitrabaho, you should be a regular employee, no? Dili ka na pwede nga pakyaw lang, so magdepende lagi na siya, no? So let's go by the definition. Kung gusto gyud ka nga mahibaw-an kung sakto ba ilang gibuhat nga gihimo kang pakyaw or
dapat kag gihimong regular nga employee nga ma-entitled kag benefits labi ng dugay-dugay namang kadinha, adto ka mangayog clarification sa Department of Labor and Employment. Dili tungod nga imo sa silang ikiha, tungod lang pud nga mangutana ka para mag-guided ka, and then you will also understand and makahibaw ka what you will do given the circumstances anang imuhang kahimtang sa imuhang trabaho, ha? Katulong pangutana, kung mo reklamo mi, asa man mi duol, aron matabangan mi. Kay pobre gyud mi, wala mi ika-afford og abogado. Unya, dakong kumpanya ning among ireklamo. Okay, now, mag-win-win ta. Kaysa imo ra bang suwat, niingon ka nga mahadlok sa ga mawagtangan kag trabaho. Pero kasabot sad ko sa imuhang punto nga nangutana lang ka ning suwat ka diri nako tungod kay ganahan ka, magaydan ka para kung unsa pud gyud ang makatarunganon ug angay nimong madawat, imo sad yung idawat. Og ang kumpanya, kung unsa pud ang angay ug ulang obligasyon dinha nimo isip trabahante, dapat pud nila sundon. So, asa ka mo adto? Adto ka sa Department of Labor and Employment. Now, ang akong gingon nimo kaganina sa imong previous question, ning ingon ko nga pangayo og guidance, ayaw sa og reklamo. Kay para dili ka madaot sa company, no, sa kumpanya. Utabang man na ang Department of Labor and Employment para lang mangutana ka, mangayo lang ka guidance ug clarification. Ayaw sa reklamo dayon kay para dili maguba ang imong ayaw sunuga ang bridge. Ay sag sunuga imong relasyon. Pangayo sa og sakto og lig-on nga basihan dinha sa dole para makasabot ka kung naa ba kay angay ireklamo kay sayop ang kumpanya nimo or wa ba kay saktora or way gilapas nga balaod ang imuhang kumpanya. Okay? So adto ka sa dole nga at that point kay mangutana ra man ka, mangay ra man ka guidance, dili pa ka kinahanglan og serbisyo sa abogado. Okay? Ayaw og kanang kuan usahay ra ba dili sa pagpanaot sa ko ang mga panyero ug panyera, naabiya gud moy uban dinha nga naay mga tao kanang inyong mga fixer, inyong mga barker dinhas dole nga modayon-dayon og galgal nga kiha. Ayaw sa gyud, no, Jimboy, ug duol ana nila, paminaw nako, no? Kay dili ra ba na ethical nga gawi sa mga abogado, mauwaw lang ta. Pero dili pa ka kinahanglan kay mangayo ra man ka og tambag. Nga ina ako'y nagsugo nimo, nga mangayo kag guidance, mangutana ka ug isay-isay didto sa taga-dole ha. Dili ka na mga mutawong musugat-sugat nimo dinha sa gawas. Duol gid og dole officer kanang naay ID gyud na dole para mauwi mo tambag nimo ug mo guide nimo kung sa imong angay buhaton. Di pa ka kinahanglan abogado, patuon nako. Ikaw pat og katapusang pangutana kung tangtangon mi nila sa trabaho. Kay nireklamo mi makadawat ba mi og bayad sa gidugayon sa among pagpanarbaho. Nga giingnan man gani mi nga di mi bayran kung unsay mahitabo namo sa planta. Mao lagi na akong point, no. Ayaw sa dayon og reklamo kay kung pananglitan mo ingon sila ang dole, no, mo ingon nga pakyaw gyud mo unya kanang inyong gibuhat, wa na gidili, pwede gyud nga himuon mong pakyaw sa kumpanya, di ka pwede mo iha. Unya kung tangtangon raban ng pakyaw nga kanang employee, di man gud mo regular employee, wa may security of tenure, pwede gud mong paundangon maski kanus. So mo na mingon jud ko nimo ayaw sa naagi mga panahon nga dapat suabe atong lihok, di ta mo das-das dayon, no? Tungod kay naagyoy mga pamaagi nga diplomatic ba, no? Mga paagi nga iagi na to sa diplomasya para makabuot na to, no, ang mga tubag aning atong mga pangutana. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe mga sukintig paminaw og maayong adlaw.